Nahum 3. Alaot ang syudad diin naghitak ang pinatyanay na puno sa mga bakak ug mga tinulis ug walay hunong ang pagpangawat. Pamati sa nagpiti-piti nga latigo sa kabanha sa mga ligid, sa nagdagan nga mga kabayo ug sa naguntol-untol nga mga karwahe. Misulong na ang mga sundalong nagkabayo, nagpangidlap ang espada ug nagsinaw-sinaw ang bangkaw ug daghan ang nangamatay. Nagtipon-og ang mga patayng lawas ug dili kini maihap. Nangapandol sila sa mga patayng lawas ug nahitabo kini tungod sa pagkamahilawason sa Ninibe. Matahom siya ug mabihagon ug nag-angin sa mga nasod pinaagi sa iyang pagkaigat ug pagkabigaon. Ang Ginoo nga labing gamhanan nag-ingon, makigbatok ako kanimo Ninibe. Hubuan ko ikaw ug ipakita ko sa kanasuran ang imong pagkahubo ug sa mga gingarian ang imong pagkamakauulaw. Labayon ko ikaw hugaw ug dumtan ko ikaw ug himuong talan-awon sa katawhan. Ug ang tanan nga motan-aw kanimo mulikay ug moingon, nagun-ob ang Ninibe. Kinsay mo hilak alang kaniya? Kinsay mo lipay kaniya? Mas maayo pa ba ikaw kaysa Tebes, ang uluhang syudad sa Ehipto nga nahimutang duol sa Nilo? Gilibutan siyag suba nga mo'y iyang panalipod ug iyang kota. Ang Ethiopia ug Ehipto mo'y iyang gisaligan. Walay kinutuban ang iyang gahom. Ang Put ug ang mga taga-Libya iyang mga kaabin. Apan nabihag ang katawhan sa Tebes ug naulipon. Ang iyang gagmayng kabataan gipangwatas-watas diha sa mga likuanan sa dalan. Giripahan ang tinamod niyang mga tawo o gigapos o kadena ang bantugan niyang mga tawo. Mahubog ka usab ug malipong, mangita kag kataguan gikan sa imong kaaway. Ang tanan mong kota mahisama sa mga kahing igera nga maupa kahinogig bunga. Kun uyogon kini mga tagak ang bunga niini ngadto sa baba sa mukaon niini. Daw mga babay ang imong mga sundalo ug walay makapanalipod sa imong nasud batok sa imong mga kaaway. Lamyon sa kalayo ang imong mga trangka. Pagkalus og tubig ug gig-una ang imong kota. Agig pangandam sa dihang palibutan ka sa imong kaaway. Lakaw ngadto sa yuta nga kulunon ug tunob-tunobi kini ug paghulma og tisa. Bisan pa niining tanan, lamyon ka gihapon sa kalayo ug patyon pinaagi sa espada. Muot-ot kini kanimo sama sa dulon. Sanay kamo sama sa dulon, pagdaghan sama sa apan-apan. Gidugangan mo ang imong mga negosyante, mas daghan pa sila kaysa mga bituon sa kalangitan. Apan sila nangahanaw na sama sa mga dulon nga nanglupad. Ang imong mga kadagkuan sama sa mga apan-apan. Ang imong mga magtutudlo sa balaod sama sa panon sa dulon nga bibatog sa mga koral usa niya na kaadlaw nga mabugnaw. Apan pagsidlak sa adlaw nang lupad sila ug walay nasayod kun hain na sila. Nangamatay ang imong kadagkuan o hari sa Assyria ug dili na mubangon hangtod sa hangtod. Nagkatibulaag ang imong katawhan sa kabukiran ug walay makatigom kanila.
walay nakahupay sa imong kasakitan o dili na maayo ang imong samad. Ang tanan nga nakabalita bahin kanimo na makpak sa ilang mga kamot, kay wala man moabot kanila ang makalulisang nga kadaot nga miabot kanimo.